Di? Nabuhian na? Hi vlog guys. Welcome to my guys. Ha? Ugmain ako i-post. Pag hi guys, diha. Pag hi ka PDP ha. Ay, 10 ka PDP. Katong paitlog din sa kuan. Layer ng manok. Tapila kilo ato? 40. 40. Basta yun yung mga hindi lang magwapo, diri na mo ila Torimoro. Torimoro. Here sa Balingwan. Oh. Napulo ka PDP. My love. Okay. I remember that day. Pagkatawa ba siya? Bitaw. Tapos, pili ko cracker. Tapos sa cracker. 5? Do, 100 na tanong daw. 5. Ha? 150 lang 100 lang. May nabiling. 100. Sige, 100. Para na ito baligya. Isa ka. Labas ba, ya? Oh. Ay, Followers. Salamat. Uy, shout out ba? Imong uyab. Sama ni di mo shout out. Uyab. Ay, way uyab di ay. At sa akong crush. Crush ra. Walay uyab di ay. Shout out kay Uyab. Salamat ha. Ada sa may Uyab. Dito ko nga umating dito. Crackers. Crackers. 5. Dara sumpay sa Asa man yung butang? Ada na lang din. asa ni butang? Sa imong heart. Balik 100. So, pwede na ni siya. 5 ka cracker. Crackers, cracker. Cracker. Ay, Cracker, ay crackcorn. tapos sa cracker ni. Crackcorn. 5. 5. Ilaga. Dayon, napulo ka PDP. Kanira man no nabilin. 5 ka kuan. Sa to layer? Post 5. Chicken layer. 5 lang dana, darling. Isa ko di pa mo sila di bali pagkaon. Sa YouTube. Sa beach na. Pwede ra pad. Tana siya. Mama ni Maring Inday Vlog. Ila to ano? From 5 ka 30 sa barang yung sa itigray bre. 24 di ang crackcorn di ay. 45. Anto nga. Ay, 40 mahal di ang crackcorn. Ang layer 40, ang katong isa 34. napulo din ka. Napulo ka kuan PDP. 27 ang PDP no? Barato ra ang PDP kaysa 640. 640 tanan. Sige. Pato lagi. Mangay ka pato? Saman mangayo ka? Adik ko kay huruto to kong gandin. Kaurot. Mara nanay ko ra. Nanay Coral. 41 isa tay. Mao nang ako my love. Okay. Okay. Salamat sir. Salamat. Ako ra balikon ha. Kaya na pa ko'y paliton sa merkado. Litos. Timing kay na litos. Pili-pili lang ta. Hiya! Hi, hello. Ay, kong Bombay. Kulami ba din kita na? Litos. Lagi mayonnaise na tong Nagpay kong kuan litos. Pila tanan? Ha? 70. Salamat. Salamat po. May bukog. Ang bata. Tagay ko di. Ala, mga tagi di siya. Pila to kagutad? Upat no? 5 kagutad. O kana lang. Kapay schedule. Ako kwaon dani, darling. Sige lang. Murag bugat ra ba kay ni De? Kiatod murag. De, Okay, mauto ni mo sa paggawa na lang. mauto lang. Oo. Sige. Ta. Paingon ta sa bukid. Bugat kayo ang kuan. Tahop. Oh, dili tahop PDP na siya. Tapos nagpalit pud kog cracker
Tara. Diretso na ta sa bukid. Ay, ate sa pa ang isda di ay nalimtan ako iya. Kadut sa. Ahak muntik na. Malimtan ang isda. Kaya may na lang to iprito. So, suda na dayon. Balik 100 to siya. Hapit yun makalimtan, my love. Salamat ha. Thank you so much. Paingon na ta sa bukid. Kay pasan ta ato karon sa akong dala. Grabe na ba ito kabugat? Tanaya? Diretso na dayon ko. Hala. Murag bugat-bugat yun ni aya. Tughan kita ani karon. Dato ra kataman sa siminto ya? Oo. Danlog sad lagi. Sa gunson manggod ang uwan. Ano siguro pag-iyo? Oh, low pressure. Sige na, lumpong ka dyan. Lagi magpila. Maghapit na ni magsimana ba? Lagi. Abot na ta. Pwede pa patukay ko ana ya. Kung daog to baka na ano. Gaan ra. Sige. Uto na nato di. Di. Nabuhian na? Pag isa no. Kaya lang. Oo. Hala. Salamat. O sige, okay na yan. Salamat ya ha. Ari na ta guys kay na okay na. Ako nang giuto. Kuan ni siya ka kilo. Napulo ka PDP. Napulo aw 5 ra ka kuan. Corn cracker. Tapos 5 ka layer. Paitlog sa itik. Here guys, mga people. Maglakad-lakad tayo pa uwi. Kay diri grabe ka.
danlog ug musulod ang tricab, sure jud nga mupulot ang tricab. Maunang didto lang taman kay mo baklay rata paingon sa payag nya uto tagkuan bayot. Bahog kay luoy man pod ang mga patog, dili nato pakanon ang itik, di ba? Pero ako na siya ikuan ihatag sa kang kuan ang kuldudo na nga ito si ang kuldudo, si Inkomiloy, si Inday, kay murag baboy na lang siguro tano, kay mas maayo ang baboy kay abot sa 3 ka buwan kwarta na, di ana ta dapit diri lang mamailang. Woo! Wade ka nagtugbong angkon? Dito ka kaganiha? Wa nag-uwan diri ganina? Pero basa pagyapon ang kuanda. Yuta. Di pa jud to ma-deliver ang akong gi-order nga kuan. Ang akong gi-order nga mga materialis. Daghan biya sa to akong gi-order. Kuan to ka kubiko. Kabalas duha. Nya 100 ka hollow block. Napulo ka kabilya. Namadani si kuradang day oh. Agadi kami. Aguli na. Ama ka paingon. Palit sa bitsen. Ay, palit sa bitsen. Napulo ka kuan kabilya. Nya siyam to ka plywood. Kay para sa alkuba. Dayon unsa pa to ah. Pultahan sa CR. Naadad to daw mga lansang. Nya napatoy uban. Nara may resibo. Pero dili pa jud mahatod. Kay nagsagunson ang uwan diri bayot. Hala ayo iisog-isog day kay murag na ni paingon na sa imong angas ang kuanday. Oh, no? So ingani lang ang atong kinabuhi diri sa bukid. Kung kinsay nakarelate dia sa mga kinabuhing bukid, upper ninyo lahat dyan. Nya siksi ka itano. Ganina na ay nagtagwi-tagwi sa kuha. Ayun siya nga. Di ko kabalo. So di ara, murag something ni bugat na akong ulo. Murag ni tuyok na akong kuanday. Balik ang kanina atong liog dahan di bayot. Nga bungol na ko kay na salipdan akong dalunggan. Yara. Naunsa na niya tong ulo day. Mura na tag-ulo sa kuanda ni. Robot. Ay, ginoo ko ang bayot. Paningkamot day. Kay para na kay upload kada adlaw. Di ara. Hala. Murag mabali na akong liog bayot. Wala na nabuta na akong mata day. Murag nag-anam og kabugat. Kinuo ko bayot. Nya na ako isda dani gipalit balig 100 ambot og labas babaka ni ano. Kay balig 100 raman. Ato ni anon karon. Diretso ra ni nato pirituhon or pwede ra pod prituhon unya atong sabawon kay naa pa man dato kato bitaw ang kuan ang repolyo nga gi-chop-chop. Pwede day nato sabawon. Pero prituhon nato una. Nya atong tilawan kung pwede pa ba. Kay bali 100 naman niya ibaligya man niya di. Nausa na ba di bayot? Bitaw murag bugat siya. Kay akong liog oh. Nya pasanon ta ni taod-taod. Abot dito kung di na kaya sa atong liog no. Yara. I love you all guys. Kanang kato bitaw akong gi-upload sa Mayamiya. Mao toy ritual diri sa amua. Oh, kanang kuan kana ang tribal, no? So kung kisa tong naka kuan encounter ingadto kato siya ay kuan kanang sa depende na pud sa mutuo. Pamalas mura pud sila gi kasal ni Janice ug ni Nestor.
Nya na ay mga handa-handa. Nya ang katong mga handa nila wala toy timpla. Kay bawal man. Bawal kinahanglan jud nga plain. Walay timpla. Nya pag humagkaon sa mga kuan kalag, huy naa si lula og si anhing lolo. Dadto na time nya. Naghangad-hangad kuno si lula kay kuan kuno kanang gahi kuno ang biskwit kay ribis ko man nga biskwit nya. Yaho man iyang ganahan ni lula. Nya niinom pud sila kuan. Royal, si lula nag-inom sa Royal. O diba sa mutuo lang ingad to. Mo toy gitawag nga kuan kana ang ritual mingaw. Murag walay nag-video ki karon. Lami mo video ki bitaw pero wala na time day. Sige video, edit, upload, lakaw, upload. Wanay time. Duha man gud ka channel akong uploadan. Munang di na maapas. Usahay gani di na ko paka-upload. Diretso ta. Oh. Kita niyo mga green kaay nga sagbot. Ha? Lagi, may gani karon kay hayag-hayag pa. Way nag-video kid tate? Video kira ko dani pohon. Makalugar. May nag-burn out di ay? Ah. Siga na ang kuan ang solar namo. Di sa sapa. Kay sayo mo siga na siya. Amot kang dito sa kuan. Payag murag wala pa ni siga ang dito sa payag nga solar. Nya. Mo to siya. Nya na ay nag-ingon nga. Tuo-tuo. Giilad ako numi sa manambalay. Basig magabaan bayak ka. Ano mag-ingon man ka nga giilad sa manambalay? No? Ikaw kung di ka mo tuog binisaya, ayaw pagtuo. Naraman na nimo. No? O inga na o. Si Janjan. Kay gilantaan, gitagigaan, pilatok adlaw, nag-absent, nag-leave siya. O, karon nabaskog na. Kay mo man to gipangayo. Mo man to gipangayo nga kuan. Nga kinanglan buhat-buhatan. Diba? Nya na nagaingon lagi nga. Giilad ako sa manambalay. Saba diha. Itakom ka nimong baba diha kay basig. Litiko na imong baba sa mga apo. No? Malambi unya nimo baba. Muraw niya kag simod nga si kuan, chicken pit. Ay, nakarelate ka atong chicken pit na basig maingad to ka. Bitaw. Istorya rin ako aha. Ayaw ninyo ana. Nara ninyo og i-mine ninyo. Langit kayo. Nara ninyo kung inyong dibdibon ang akong giistorya. Di ba? Kaya ay ginuko hapit ko madigyas bayot. Doon na to sa payag. Puto ang bayot no. Oh. Di ba? Na pangitaan natog solusyon ang atong dala nga maabot yun siya diri. Kaya kung ato na pud ibilin dito basig mabasa. Nya kinsa may mukuha. No, nga ako ra may isa diri. Mao nang laban-laban lang Japan. Ay. Woo! Nakapagas ang tinisa? Oo. Ay. Lagi ko ani bahog sapato ante? Lagi. Kay naama lagi buhion. Ay nagpangas ra dayon mo? Lagi dah. Kinahanglan gitag palit sa bahog. Di ara. Naana dito sa payag. Unya ang ito'y karon nga si Daniela. Muapas din na siya. Mungutan awa. Ano po ito? Agay. Hawa po. Hawa. Agay titoy. Ay titoy. Utuhasan ito di. Di utuhan di. Ha? Utuhan niyo mo? Ha? Hawa na na. Hawa. Ay.
Grabe ka bugat. Hala. Usa wala ay ikaw may una anda na unboxing Ag-unboxing makag-una. Nitabo pud ang mga pato. Muni akong mingawan kung wala na ni ang pato o mga itik kay na nitabo din sila no. Makawala sa stress. Makalingaw. Oh, di ba? Okay, mga man sila bahog. Nya karon ato tong kuhaon ang kuan. Agoy ang toothbrush nako gikauna ni Daniela akong toothbrush day. Kuan na ang toothbrush sa bayot. Impas. Kaya itong dala. Agoy gino ko pagkabugat. Kaya ni. Pasan talagi. Sa pamutik. Tuloy. Okay. Grabe ka kuan. Okay, bugat. Ala, asam itong kuan. Ay, ang yawi to aragad to. Atong kuhaon. Kay, to aragad to sa kandado nagkuan. Hawa sa tik. Ang mga pato. Uy! Di ara ang toothbrush ha. Di atot. Inyo magikaon dani to eh. Inyo magikaon. Tapos aning ilak dani kay isarado ra ni nato atong gate. Tara. Ang isa kayawi kinawala sa kato Ngano ka nawala siya. Tara day, kuha asa day. Sira na ba yun? Ato ra nang ilak unya. Kaysa pa mo. What? Kay bahugan talagi mo. Bahugan tara mo karon. Pita-pita man ta. Hugasan atong tiil day kinapita-pita day. Wait lang mga tik-tik. Kaon na lagi mo karon. Nara ang akong buwak nga agoy Ginoo ko. Kikit-kit sa pato mo nang gitindog na ko dani, agibutang na ko dana. Kay hurot magkit-kit. Apil ang diha wa na nadimaw ang buwak diha. Kaya na may mga pato. Kusog di sila mo kit-kit sa mga tanom-tanom mo tong siya ilin kaganiha siya nga dili sa kuno siya kay ang iyahang mga tanom basin pang paakon. Na mga abog dani Ako ba na siyang gikuanan kaganiha. Nya karon something abog na pod. Diyan mata sa ang tubig gadto nakuha na ganina. Nya karon diri na punta sa atong payag. Daghan kaayong salamat sa inyong tanan, sa mga suporta ninyo sa akin. Thank you so much. So diri kita. Ato day ni Ate Manon ang isda day. Lawa nila nahurot ang kanon. Why did you not eat finish? Eat finish. So ato ning ihikay day nato ning isda no kay basig be. Andi pa man siya kuan. Ato ra nang obserbahan karon. Nya kanina kay kuan Unya na ni aoy, unya na unahon na to ang isda. Daw maglungag dayon ta. Agoy mosulod si Daniela dani ato ni siyang ikuan. Unya na nato ni siyang kuanon kay na may panda na. Ay, dinhira ni sa gawas kay naapod koy bukog nga gipalit dani day. Diyan lang muna yan. Eto, maghugas tayo sa isda day. Unahin natin ito kay basin. Alam mo, something dili na gidi siya good. No? 100 pesos manggod siya. Nya, ingon si kuya nga, okay pa kuno siya. So, ato ni siyang kuanon, be. Murag, di puwa na raba ang mata, day. Di na siya labas, jud, no? Hala, di na siya labas, day. No? Ay, okay pa man day siya. Ang kanirang uban nga, kuan, dili na, kuan, labas. Itsahan sa natuog bahog ang kuan mga pato kay para dili mag yagak. Hoy, Daniela, kanaog diha. Baba ka. Hala, nagkabulim-bulim din akong paaday. Ara? Hoy, simot magka sa akong kuan. Daniela ha, behave.
Behave chay. Babae man ni si Kuan, Daniela. Anang. Di man imo bahog. Kita. Wait. Wait, ha? Ay! Yara. Ato nang itsahan sila kay para maghilom. Wala na anay video ki. Da. O diba, makalingaw kaayo sa atong dugangan kay para nabusog sila. Eto. Paningot na kuday. Kaon dahil sila. Eto na, kain na tayo mga people. And guys, ang sarap ng pagkain natin ngayon mga sis. Eto ay piniritong isda, tapos ang ilalim ay may lettuce. So ngayon ay kakain na tayo sa masarap na ulam. Parang mukbang na ito.
At syempre, meron din tayong sausawan. Ang sausawan natin ay may kamatis at saka sibuyas bombay. And also, mayroon din tayong ano ba ito? Pampahilis. So, eto at saka, mayroon din tayong tubig. Kasi, kung gusto natin mag-inom ng tubig, iinom tayo ng tubig. Ay! Ang sarap! So, ngayon, ay, kakain na tayo mga sis. Hala, lami kitag pagkaon, no? Piniritong isda. Ang sarap-sarap naman. So, ngayon, before that, mag-pray sa ta. Pasalamat sa mga grasya nga atong nadawat. Kaya, pray muna tayo. Amen! Kain na tayo mga people! Ang sarap! Bitaw, eto. Oh, for the thumbnail, so, eat na tayo guys. Kunting rice lang ha. Maubos ko kaya ito? Mm. Daniela. Wala niya. Nagsupa-supa ko dani. So, gusto po niya musulod. Kaon. Mga ang tatanan, mukbang. Ang ganda pinili ko. Parang dili kayo toasted. Kaya. Og toasted mong good siya. Kuam. Na ang wala na kay manamnam. Nga. Kuam. Unod. No? Murag feel na ko mahurot ni nako ron. Feel ko lang. Mukbang.
atong butangan sa sandwich bread ani para ganado ang atong kaon no. Nay tamis-tamis, nay parat-parat, di ara. Butangan natong kuan sandwich bread. Ang akong lingkuranan naka kuan lagi kog lingkuranan. Naka produce ra jud kog lingkuranan no. Kaon ta tanan. Ang ganahan po na ako sa pinirito kay nga no, pati bukog ang kakaon. Lagubgob man ang bukog. Nya litos. Imal. Kaunin mata.
Duwara akong kaunon. Kani para ugma ni. Naapod ko yung plano dahil para ugma. Litos. Si Pototog si Daniela ako nang nabahugan. Kanina lang atong kanon. Oh, no. Inom na tag tubig. Nya kini ato ning inumon kanus ang expiration ani layo pa, so atong ablihan. Oh, diba abli na siya dai. Thank you so much sa inyong lahat dyan. So, ito ay ihalo ko siya sa katong repolyo bitaw na kuan. Kato ang natad-tad-tad-tad nga na ay karot gagmay. So, ato ni siyang isubak para ugma. Daghan kayong salamat sa inyong tanan sa mga suporta niyo sa akin. Thank you so much. Sa mga hindi nag-skip ng ads dyan, maraming salamat. Regarding dato sa akong vlog, kay Janice o kang Nestor, mao to'y gitawag nga ritual, nga tradisyon diri sa amua. Kay naa pa man na, nasunod pa man na sa amua. Kay dadto pa nang mga niagi pa na sa lulo sa akong lulo, nga nasundan sa akong lulo, nga nasundan namo karon. Nya mo na giingon nga ritual. Buhat-buhat, panahod-tahod. Naa ba na sa inyo ha? Sa katong mga wala nakasabot sa vlog nga ingana, mao to'y gitawag nga ritual. Nya ang katong kuan, ang katong manok nga gi-ihaw, nga gigulgol, mao to'y di bali halad sa mga dili ingon nato. Sa mga kalag nga gipangtawag dadto daw sa mga dili ingon nato nga kay di man lagi kay kitara diri sa kalibutan na pamay dagkano. So mao to siya ang halad nga kuan kana ang piso. Unya mahimong successful ang imuhang ritual kung ang katong mga kuan, katong mga kintahay kalag nga gipangtawag dadtong manambalay muuyon. Sa inang kahanga kanang tulok kahigayon gihugna ni Ilin nga kanang musugot ba ang akong lulo. Patay na to akong lulo ha. Musugot ba akong lulo nga si Nestor ang mahimong bana
ni Janice. Oh, tulo ka hugna kay gipangutana pa kuno si Eileen kung taga-asa ba si Nestor o gipangutana si Eileen, nangutana pa si anhing lulo kung taga-asa ba si Nestor o buutan baka ni gitan-aw kuno og maayo si Nestor. Nya pag ikatulong higayon ni uyon na si anhing lulo. O di ba? Ingana kakuan diri sa amua. Mautoy mga tradisyon namo diri nga kinahanglan pabuhat-buhat, ingadto ang may tabo pabuhat-buhat. Di bali ang katong sa ilaha kay nag-ipon na maguna sila ni Janjan o ni Nestor. Di bali pamalas. Mautoy giingon nga pamalas. Nya mao to nga pag kuan nahimong okay na o nag-continue dahil dito sa lamisa. O sayunan ka ha, gi pangutana ni Eileen ang katong mga diliingon nato nga mga kalag nga unsay sa napakadaghan nga gihalad sa lamisa. Gipangutana ni Eileen kung unsay ipakaon nila nga mautos siya ang ba kung sa pari pa hostiyas may tawag anak kanang ingana. O pataka lang kung ano. So mao to siya itlog ang gipili dadtong mga dili mo nato. Di ba itlog ang ilang gikaon gipikas. Ang pikas kang Janice, ang pikas kang Nestor. Unya naay kuan ha, naay bino, naay royal, naay coke, naay tubig. Nangutana pud si Eileen kung unsay ipainom. Nya tubig ang gipainom. Di ba? Iya nakakuan diri sa amua. Ano mga ritual na adjud na diri sa amua. Kay kana magudsad ang kuano kanang mga nangamatay na. Kanang mga nangamatay na. Agkaluoy sila sa atua. Pero ang kana ilang kaluoy sa atua makadaot pod sa atua. Ritual kinahanglan og buhat-buhat. Ambot lang sa inyo og naaba na sa inyo mga tradisyon, no? Umauto siya nga ang katong piso halad to siya. Di ba? Halad niya ang katong mga gipangkurit ni Madam Eileen, katong manok, katong kuan nga gipangitsa didto, katong tubig nga gipangitsa didto, mautoy bawon kuno nila. Oh. Nya mobilib mo or dili. Kay ngano si Janice ha, nang luspad na si Janice, nya sige takigaan, naka-absent siya pila ka adlaw. Mao to ang pagpatambal, ingat to ang resulta. Karon baskog na si Janice. Di ba? Depende ra na sa magtuo. Nya naapod ko'y tabangan. Follower nako nga naa sa Liti. Ako siyang tabangan kay agkaluoy pud ta. Nanginanglan man siya pod sa tabang. Nain siya nga Ate Mayamiya, ikaw ra jud ang akong paglaom, kamo ra jud akong paglaom ni Ate Lilin nga matabangan ko ninyo kani akong gipamati. So ako siyang tabangan. Akong atuon si Eileen ugma kay para mahibaw-an kung unsa jud ang iyahang kuan gipaminaw, gipamati. Kanunay siya gatan-aw sa among mga vlog. So daghan kayong salamat kay misali ka sa amua ug nituupod ka sa amua. Ang kana maging manambalay diri sa amua. Perfect. O makaingon jud ko nga perfect kay ngano diha man ko agkaayo nya ang uban pod nga kuan sa among pamilya kung naay kuan sakit ipatan-aw didto diha ra pod sa iya maayo. Nya naapod toy follower namo taga-asa ba to, taga Baguio ba to siya nga gipatan-aw didto, naulian pod siya. Depende ra na sa magtuo. Pero dili ka magtuo, dili ka pugson. Pagtuo sa imo kung unsa imong gituoan, basta kami maoy among gituohan. No? Depende ra na sa inyo kung mutuo mo or dili.
O, di ba? So, abang-abang na lang mo kung unsay unsay resulta sa katong tabangan nako. Ugma puhon, basin ugma puhon kung dili mag-ulan. Basta maoy akong plano ugma puhon nga ako jud siyang tabangan. Kay para pud nga maulian pud siya kung unsay iyang gipamati. No? So, abang-abang na lang mo kung ano ang mga ganap sa buhay ni Maya Mia. Dagan kayong salamat guys sa inyong tanan. Sa mga suporta ninyo sa akin, thank you kaayo. Sa mga wala nag-skip ng ads, daghan kaayong salamat sa inyong tanan. I love you so much guys. Hanggang dito na lang. Bye!